Let's just prepare our hearts and our minds this morning as we come to the Lord in worship and through songs and declare who He is. Let's prepare our hearts. Let's pray. Heavenly Father, salamat Lord again for this morning. We thank you, O God, for your grace and your mercies. We thank you for your faithfulness, Lord, for bringing us all here. And Lord, we have come again to a time when we can just pour out our hearts in honor, in honoring you and worshiping you. May it be, Lord, that as we come to you, we will declare with our hearts and our minds, Lord, who you are. You are a God, no other. And we just praise you and honor you. May the words that come out of our mouth be pleasing and honoring you, Lord. In Jesus' name we pray, amen. Only a holy God we serve. Worship the Holy.
me to call you Father. Only a holy God, only my holy God. We worship the Lord. Come and behold me, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. Come and behold me, the one and the only. Of your name, Lord. We worship you, O God. We lift your name. You are forever lifted high. Of his
share in the hope of His glory. Jesus comes to make everything new. Oh, hallelujah. Yes, the heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims His handiwork. Day to day pours out speech. The night and night to night reveals knowledge. There is no speech, nor are there words whose voice is not heard. Their voice goes out through all the earth, and their words to the end of the world. In them He has set a tent for the sun, which comes out like a bridegroom leaving his chamber, and like a strong man runs its course with joy. Its rising is from the end of the heavens, and its circuit to the ends of them. There is nothing hidden from its heat. The law of the Lord is perfect, reviving the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The precepts of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The rules of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, even much fine gold. Sweeter also than honey and drippings of the honeycomb. Moreover, by them is your servant warned. In keeping them, there is great reward. Who can discern his errors? Declare me innocent from hidden faults. Keep back your servant also from presumptuous sins. Let them not have dominion over me. Then I shall be blameless and innocent of great transgression. Let the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my rock and my redeemer. My Redeemer,
Savior of my ruined life. My guilt and cross laid on your shoulders. In my place you suffered then and died. You rose, the grave and death are conquered. You broke my bonds of sin and shame. You rose, the grave and death are conquered. You broke my bonds of sin and shame. Oh Lord, my rock and my redeemer, may all my days bring glory to your name. You have declared in your words that you are the way, the truth, and the life, and there is no other way by which we can get to heaven but through you, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. You are strong and kind, Jesus. He showed me on that cross.
Salamat, O Diyos. Salamat, Lord, sa kalipay ngay mong gihatag sa among makasing-kasing karong buntag, Lord, sa pagdaig kanimo. And may we continue, Lord, to remain in an attitude of worship as we move on with our worship service this morning. And again, Lord, may we be always reminded, Lord, that in everything that we do, we will honor and glorify you. In Jesus' name, amen and amen. Again, let's offer a clap of praise to our God. Amen. Lingkod sa takadyot ngayon. And we would like to take this time to welcome visitors. Kung natay mga bisita, may we request you to please raise your hand so that we can welcome you properly. Namatay mga bisita karong buntaga. Amen. Naba? Wala tayong mga bisita. So we are all old-timers in the Lord here. Okay? Mga igsoon, kaibaw na mo sa itong ginabuhat, ani. Let's welcome one another with the love of the Lord. Let's shake a hand. Let's hug a brethren. And let's just express our love to one another. Okay? Let's do that. Let's move around. Okay, so now we take the time to give our offerings to the Lord. And before we come forward and offer, let's say a word of prayer. Lord, we thank you again for your faithfulness, and we just want to return, Lord, the blessings that you have bestowed upon us. And again, it is always our prayer, Lord, that when we give, may it be that our hearts are right in giving. This is our prayer in Jesus' name. Amen. You may now come forward and give your offerings, friends. Thank you.
Nining kabuntagon, atong pasalamatan ng Dios sa iyahang pagtugot nga makatigom kita. Kanagayod maigson ang atong kanunay gipasalamatan nga ang Ginoo nagatugot ka nato. No? Dili huna-unaon nga kita mga anak sa Dios, di na kita magkinahanglan og panugot sa Dios. Ania kita karon kay gitugutan kita sa Dios nga magakatigom alang sa pagpaminaw sa iyang mensahe, alang kanatong tanan nining kabuntagon. Maigson ang mensahe sa Dios dili lamang para kaninyo, para usab kana kanako og kanatong tanan. Nining Dominguha, wala tatuguti sa Dios mag-online. Kung inyong i-check ang inyong mga cellphone, ang atong internet provider wala naka-provide. God provides, pero ang atong internet provider wala naka-provide. So mga igsoon, usa kana sa mga downside sa technology. Kung walay signal sa internet, no, wala dili kita makabroadcast. Naatay connection pero walay data. No? Og tanaw nato ang atong modem na ay red signal. So ang mahitabo karon maigsoon, naghangyo man ko sa atong Median Arts nga mag-record ta unya late broadcast for the benefit sa atong mga igsoon nga naa sa online nga dili maka-join kanato tungod sa mga hinungdan nga gitugot pud sa Ginoo. Maigsoon, dili ni sulagma, gitugot ni sa Ginoo. Nga kung unsay atong buhaton kung walay signal, no? Pero maigsoon, kini ang tinuod og walay kamatayon nga kamaturan. Ang Ginoo dili kawadag signal. Amen. Ang atong signal karon paingon sa langit maigsoon full bars. Stable. Ang dinhira sa yuta ang nagkaproblema. Dili na mao atong mensahe karon, no? Ang atong mensahe karon maigsoon ini kabuntagon anaa sa basahon Judas, Jude verses 3 to 5. Kay kining basahon sa Judas maigsoon usa ra man ni kapitulo. Usa ka mubo nga sulat. Upat ni sila kamugbo nga sulat og usa niya na ang basahon sumala kang Judas. Gipasulat sa Dios og si Judas ang iyahang gigamit. Maigsoon dili ta makuyawan nganong Judas, kay ang Judas ra ba atong nadumduman katong nagluib ni Jesus. Sa atong nabalaan sa miaging Domingo, ang Judas usa ka inila o common nga ngalan dito sa Israel sa maong panahon. Busa maigsoon, kanang Judas ilado na nga ngalan. Sa ato diri sa Pilipinas, Juan. Oh, Juan. Dito sa ubang mga nasod na sila yung mga common nga mga ngalan. O dito sa Israel niining panahon na ang Judas maoy usa ka common nga ngalan. Galing lang kay lahi og konotisyon kung moabot na sa ato. Kaya mo santop sa atong una-una si Judas man nga maluibon. Okay? So tanaw na to atong mga programa igson. Jude chapter verse 3 to 5. Ato ning gibahin sa duha. Ang verse 3, change of purpose. Dayon ang verses 4 to 5, purpose of change. Unsa man ni pastor, imo ra man ning gibali-bali? Wa may nausab ani pastor. Maison atong bantayan nga kung mausab ang plaster sa mga pulong, mausab-usab ang mensahe nini. No, atong nasundan? Change of purpose, then purpose of change. Parihara man na ay change, na ay purpose. Pero maigsoon, mausab ang mensahe kung imong i-alter ang maong mga pulong. No? Sa amo sa mathematics, gitawag na siya maigsoon of commutative. No? Commutative. Balibalihon nimo maurang meaning. Pero naay principle diha nga di gyud pwede mabali. Kay kung balihon nimo lahi na ang answer. No? So niining kabuntagon kini ang atong pag ambitan
diha sa pulong sa Diyos. Aron mo pilit gyud sa atong huna-huna, murag tricky kaysa nga mga pulong. Change of purpose and purpose of change. Then, na din mga why. No? Why is a 3-letter word which requires a volume of answer. No? So, ang atong title, Serving God by Contending for the Faith. Mga lagad kita sa Ginoo sa pagpanilipod sa atong gituhuan. No? Ato nang mahibawan unya may son, unsaning faith nga gihisgotan diri. So, sa atong pagbahi niini Megson, contending for the faith enable us to have change of purpose. And then the second one, contending for the faith enable us to have purpose of change. Jude is concerned with apostasy. Sa ato nang nabalaan sa miaging Domingo, unsaning apostasy. Ang pagpahilayo sa imong naandan. No? The departing of the faith. In his day, the church was already being infiltrated by religious collaborators. Maigson, kining collaborators, kung nakadomdom ta sa panahon sa hapon, sa istorya sa atong mga katigulangan, mo ni mga tao nga nagkaluog bulugasa. Nagsulob og bugasa, kaila ba tag bugasa o ako rin nagkakuan og bugasa? Kining dahon sa lubi, dabuli, nga gi-wave, gimbuhat mo ra siya og bag, no? Sa Tagalog, gitawag na bayong, no? Gibuslutan para makakita siya og muna iyang isulob. Collaborators sa Japanese Imperial Army. Og siya mo'y manudlo. Di siya mo tingog, pero iyang itudlo. Kutob sa iyang itudlo, patay. So siya ang nagkupot sa kinabuhi sa mga Pilipinon niadtong panahona. Kutob sa iyang itudlo, patay. Muna ang collaborators. Din ni Maigson ang nag-infiltrate sa simbahan mga collaborators, men who posed as servants of God but who were enemies of the cross of Christ. Mao ni ang dakong suliran nga giatubang sa basahon ni Jude, no? Ang 3 John walay problema. Gipahimangnuan lang ang maong Kristohanon, pero dinhi dako kayog suliran. Infiltrators, no? Dunay spy nga nakasulod, ang tawag sa ubanan na sleepers. Musulod na siya diha, og siya ay mo'y mag-create o kagubot, siya mo'y maghinungdan nga mabungkag. Tungod kay kung ang diferensya gikan sa gawas, mabantayan. Pero kung ang diferensya gikan sa sulod, dili gyud na nimo mabantayan. Imong mabalaan, buak na. Maigson, nakabantay mo sa atong panimalay nga gianay? No? Sa gawas, hamis pa kay siya tanaw, nindot. Pero kung imong pisoon, mura nagkarton, labi na diya sa mga haligi, muna maigsoon ang kasagara mahitabo. Sa simbahan, dunay mga infiltrators, mga collaborators, nga supposed to be, o nagpo sila, nagpaka, alagad sa Diyos, apan di ay mga kaaway sa cross ni Kristo. God's purpose is to expose these traitors and to describe their ultimate doom, unsay ilang kapaingnan. Jude writes to all believers, Christians like us, who are called to higher and better things, heaven, things unseen and eternal, called from sin to Christ, from vanity to seriousness, from uncleanness to holiness, and this while pursuing divine purpose and grace, for whom he did predestinate those he also called in Romans 8:30. And they are marvelously preserved from danger, damage, defilement,
and damnation until at the last they are ushered in to see the King in His beauty. Mao na maigsoon atong mabantayan ang lawas ni Kristo dinhi sa kalibutan nga mao ang iyang iglesia, dili gyud na niya pasagdan nga maguba. Iya gyud nang panalipdan, iya gyud nang i-preserve, pero wala na nagpasabot nga di ta moagi kalisdanan. The protection and preservation of the Lord, wala na niya siya magpasabot nga we are exempted from suffering. Moagi ta diha maigsoon, pero dili ta maunsa. Dili ta madaot because God will protect us with His righteous right hand. Kana ang iyang saad o kana ang atong mahawiran. This letter assumes an existing danger of apostasy into immorality and deep sin because of the influence of wise and greedy teachers. Jude writes to correct this. Mao ni ang tumong niya. Iyang i-expose, iyang ipakita unsay paingnan, sangputanan niining maong mga katauhan. Og iyang gingon nga sa pag-abot sa mga adlaw, maangko nila ang ilang silot. Og kini nga sulat, aron matul-id kini. He refers to the Old Testament to prove his point about the judgment of God upon sin. Nagkutlo siya gikan sa mga karaang tugon og iya kini gigamit sa pagpamatuod nga ang Diyos duna gyoy kasilag sa sala. Iya gyud kining pagahukman. Jude, like Matthew, Paul, and the writer of Hebrews, all do things with quotations which require strained explanation if we judge their literary practices by 21st century standards. Maigsoon, kung imog yung sukit-sukiton, magkinhanglan yung kaglalom ng mga pagtugkad niini kay gisulat kini sa panahon sa first century. Before the first century and until the first century, mao ang pagbuhat niini. Layo na kayo, maigsoon. Ang ilang kinaiya, binuhatan kaniadto, dili na mutakdo sa ato karon apan ang prinsipyo niini nagpabilin. Usa ka pagpamatuon niya na maigsoon, niya naman ta sa technology karon, computer age, pero maigsoon ang 1 plus 1 equals 2, nagpabilin nga tinuod. No? Usahay sa atong pag-eskwila, ang atong mga anak magpatabang, tungod sa di na tagusto mo huna-huna, ang atong lang dayong pangulipas, lahi naman ng inyong leksyon karon, di naman ni pareha sa una. Kung imong tugkaron maigsoon, maura na, gilahi lang ang application. Gilahi lang ang language, pero ang principle, maura na. Kung wala mausab ang 1 plus 1 equals 2, dili gyud mausab ang prinsipyo. Mauna maigsoon, nga dinhi sa Biblia, di gyud mausab ang prinsipyo sa Diyos, galing lang atong tanawon ang context, tugkaron kini, aron mapahimos la nato sa atong panahon karon. Kana ang tuyo niini maigsoon. Kung atong subayon pinaagi sa 21st century standards, makaingon ta nga layo ramanis tinuod. This is contrary to reality and common sense. Kaya ang atong panahon karon maigsoon lahi sa ilang panahon sa una. No? In this book, Jude is concerned about the preservation of that community, the church. This resource that God gives us to help us achieve our functional relationship with Christ. Kining basahon sa Jude maigsoon, dako kaining tuburan alang kanato. Diha ta mo sagob maigsoon, diha ta mo salud. Aron matuman nato ang atong buluhaton, being faithful servant. Mao na maigsoon, serving God by contending for the faith.
akong giagat ang tanan sa pagpanindog alang sa atong pagbasa sa pulong sa Diyos. Jude 3:5. Sundin ninyo diha maigson sa inyong mga Biblia. Akong basahon sa Binisaya din sa Revised Cebuano Popular Version. Versikulo 3. Minahal nga mga higala, gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga managsama natong naangkon. Apan, gibati ko nga kinahanglang magsulat ako dayon aron sa pag-awhag kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga makausa og alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Versikulo 4, kay may pipila kadaotang mga tao nga mihilom pagtipon kanato. Dugay nang nahisulat ang silot nga alang kanila. Gituis nila ang mensahe may tungod sa grasya sa atong Dios aron may ikapasangil sila sa daotan nilang mga buhat. Sa ingon ni Ana, gisalikway nila si Kristo Jesus, ang bugtong natong agalon o Ginoo. Versikulo 5, bisan nahibaluan na ninyo kining tanan, pahinomduman ko kamo, nga ang Ginoo, nga nagluwas sa katawhan sa Israel, gikan sa yuta sa Ehipto, sa kaulahian, milaglag niadtong wala motoo. Panalanginan sa Diyos ang pagbasa sa iyang pulong maigson, mag-ampo ta. Langit nung amahan, mapasalamaton kami o Diyos sa imong pulong nga among nabasa nining kabuntagon. Mapasalamaton kami sa mensahe nga imong ipaabot kanamo. Mapasalamaton kami sa pagtugot nga kami magakatigo magakahiusa. Mapasalamaton kami sa presensya sa matag-usa nga mo'y magdasig kanamo o Diyos. Ginoo, among pag-ampo nga magalihok ikaw sa among taliwala. Magalihok ikaw din sa among mga kasing-kasing. Apan Ginoo, nasayod kami nga dili ka na mahimong tinuod sa among tigom karon kung ang sala anaa. Busa Ginoo, nangayo kami sa kapasayloanan. Pasayloa kami, naghinulsol kami sa mga butang, mga kalapasan nga among nabuhat. O gamong pag-ampo o Diyos, nga imong ipahamtang ang pagkamatarong ni Kristo Jesus, ang imong kapasayloanan. Aron kami mahimong takusog ang ngayon nga muambit sa imong mensahe ni ining kabuntagon o mahimo kining mapuslanon sa among pagkinabuhing Kristohanon. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Manglingkod ang tanan, maigson. Jude wishes for these blessings to be multiplied. Those godly attributes nga atong nabasa sa verse 1 ug 2 sa miaging Domingo are manifested in the believer through the indwelling Holy Spirit of the living God. What we believe as members of the family of God will not only change how we act individually but will help us to achieve our common goals. Unsa ang atong common nga goal, may son? Contending for the faith nga naa sa versikulo o sa passage nga atong gibasa. O mabuhat nato na may son sa pagpangalagad sa Diyos. Dili ka makapanalipod sa imong pagtuo kung wala ka nangalagad sa Diyos. Kung wala ni mo gi-practice, may son, di ka makapanalipod. Di man ka kabalo. No? Di man ni mo mabantayan. Pero kung kanunay ni mong gi-practice, mahimo na ni mong part of your being, part of your reflexes, magamit ni mo, may son, o kanang tanan, mahimo diha sa pagpangalagad sa Diyos. Kay outside sa pagpangalagad sa Diyos, dili mapaymuslan ang mga gasa nga iyang gihatag kanato. Ang mga gasa nga iyang gitugyan sa matag-usa kanato, maigson, dili nato makuha ang benefits niini kung dili nato gamiton diha sa pagpangalagad.
Wala ka gasahi sa Diyos niini nga mao mga talents aron imong ihoard, imong hipuson ug imong taguan kay imura. Gihatag na sa Diyos kanimo para sa uban. You will be the channel of blessings. Mao na mangingon ni Jude dinhi magsuon. Jude wishes for these blessings to be multiplied. Dili lamang magsuon madugangan, ma-multiply. Pilo kapilo magsuon. Og diha kini mahitabo sa pamilya sa Diyos. Contending for the faith enable us to have change of for purpose sa verse 3. What we believe is the glue that binds us together in the family of faith. Kung ang glue maigsoon, dili paigo, imo na tong cord. Mao kini ang pisi nga magabugkos kanato diha sa pamilya sa Diyos. It is what give us commonality of purpose, interest, and behavior. Jude had originally intended to write about the glorious salvation that is in the common position of all believers. Mayson, lami kayo magsulat, no? Salvation? Nindot kayo ang atong ikasulat ni Ana? No? Kung pabuhaton tag-testimony of our salvation, ang uban maglibog. Unsa ganito? Maguna-una, unsa? Ang testimony of your salvation, Mayson, unsay imong nabuhat o unsay gibuhat sa Diyos diha kanimo nga naa kanimo karon. That is the testimony of your salvation. Ayaw huna-huna kadtong wala pa ka kang Kristo kun mag-testify ka sa imong salvation. Muunta na isulat ni Jude ngadto sa mga magtotoo. Pero ingon niya, dili ni pwede. Dunay panginahanglanon. Ang buhaton ta niya, a simple doctrinal essay, mauraon ta na iyang buhaton, pero di magsilbi. It must be a fervent appeal that would strengthen the readers. They must be stirred up to contend earnestly for the faith. Attacks were being made on the secret deposit of Christian truth, and efforts were made or were already launched to cut away the great fundamental doctrines. To combat this, God's people must stand uncompromisingly for the inspiration, inerrancy, authority, and sufficiency of God's holy word, the Bible. Mauna maigsoon ang giingon ni Jude. Dili gyud nato ni matabang kung ato lang ning buhatan og doctrinal essay. Kinahanglan silang pabantayon. Maigsoon, kung magpabantay ta, dili man siguro mayon nga, halaka, bantay mo. Diba? Naay feeling, naay expression. Kung makakita kag kakuyaw, dili man siguro kami ngon nga halaka nanay mahulog. Mga ison, bantay mo ang alkuba, hapit na mahulog. Diba? Mura mang yung kagilamigas. No? Yet, in contending for the faith, the believers must speak and act as Christian. Si Pablo nagsulat, and the servant of the Lord must not strive, but be gentle unto all men, apt to teach, patient. Mabasa niya sa ikaduhang Timoteo 2:24. He must contend without being argumentative and testify without ruining his testimony. Sa ato di ay maigsuon nga pag-contend, pagdipinsa sa atong pagtuo, kining body of doctrines or body of writings nga atong gitun-an o atong gisagop, sa ato di ay pagdipinsa ani maigsuon, dili di ay ta argumentative. Dili nato lalison, kundili atong ipaambit. Lahi man ang makiglalis, lahi po ang magpaambit. One time sa akong kinabuhi, nainaingon, daghan na makakag naibaluan sa Biblia, debate ta. Ingko, sorry kayo, Brad.
ang akong naibaluan sa Biblia, dili yun pang debate. Pero kung gusto ka, mag-share ko sa imo. Ah, dili, debate ta. Na di ta magdaog, ani Brad. Kaya ang akong natunan sa Biblia, dili pang debate. Akong ipaambit, aron makabaton ka sa kinabuhi nga gihatag ni Kristo Jesus, nga rika na ako. Wala maghimpos ang istorya, maigsoon. Kaya ang iyang gusto, debate. Kanato, maigsoon, nag-cut-on ta sa Biblia, aron makapaambit sa uban. Contend the faith. Pinaagi sa pagpaambit ngadto kanila. Mauna atong dipinsa. Dili ta argumentative. Naiuban maigsoon nga kung di madala sa debate, adto tas karate. Na di man na pwede. Kaya ang pulong sa Diyos, nahalo na na. Wala na tay idugang, wala na tay kuhaon, ato na lang ihatag. Bantay gani ni maigsoon. Not once upon a time. Sa atong nabantayan na, basahan ninyo diag na by once upon a time. Unsay naadya sa inyong Biblia. Dili once upon a time. But once and for all. Dako kay diferensya, Mason, di ba? Once upon a time and once and for all. The body of doctrine is complete. Wala nang tayo kadugang. Mabita na sa Revelation kung nabantayan ninyo. Kinsa ka tong mga dugang sa mga pulong sa Diyos, dugangan ang iyang silot. Dili nga dugangan iyang bahin. Kay naa siya initiative. No? Dugangan ang iyang silot. Dugangan ang iyang pagantos. Si kinsa ka tong mga kuha, kuhaan usab ang iyang panalangin. So kung kuhaan ang imong panalangin, maigsoon, silot na nimo. So sa pulong sa Diyos, wala na tay dugang, wala na tay kuhaon. Dili uso ang dagdag bawas, maigsoon. No? It is complete. Nagdupa na gani si Kristo dito sa cross, niingon na siya, nahumana, naimo pang usbon, nahumana man. Ipamatud-i na lang ang maong nahuman. The canon is finished. Maigsoon, tarungon na to ng canon na, dili biyan ni kanyon. No? Ah, humana rin canon, so makadefine natin sa atong kaugalingon, taga-aimi. The canon is finished, my son, the Bible is done. Wala na'y madugang, naana. O gisilyuhan kani sa usa ka pulong, tanawa inyong last word diya sa Revelation. Kung imin ba na, basindili imin ang last word sa Revelation sa inyong Bible, my son. Revelation chapter 22, unsa nga last word diha? Amen. Unsa pa may atong idugang kung amen? No, nagitingon nga, ay, amen naman atong nabdan. Kung amen na imong nabdan, wala na yung madugang. Kay amen naman. Mauna, maigsoon. The canon is finished. If it's new, it's not true. Doon ay bagong pagpadayag ang Diyos. Doon na siya ay bagong gipadayag sa iyang propita. Maigsoon, niingon man siya humana. No? Sa Timothy, sa Titus, gihatag ng tanan sa pagkinabuhing Diyos nun o matarong. Unsa pa may bago. Mga igsoon, dili na bago. Bago lang na niyang nabasa. Diya sa Biblia, pero dugay na kayo nang nasulat. 2,000 years more ago, nasulat na kana. Gipadayag sa Diyos ang detalye sa maong nasulat. If it's new, it's not true. And if it is true, it's not new. Balibalihon raman yung pastor. No? Ang ako na dungog, neutro. No? Otro. If it is new, it's not true. If it is true, it's not new. Walay tinuod nga bag-o, maigsoon. No? Walay tinuod nga bag-o. Kay ang kamaturan sa Diyos, timeless truth. Walay pagkausab. Walay Bible nga obsolete. Siguro, maigsoon, kahaan na kayo ang printa, crispy na kayo ang mga pages, nga kung imong hawiran, madugmok na, pero ang kamaturan diha, maigsoon, nagpabilin.
ang kamatuoran sa pulong sa Dios nang pabilin mao nang gihatag ni Jude kanato gipasulat sa Dios isulat kini ngadto kanila aron makontent nila madepensahan maigsoon naingon nga one good defense is an offense pero sa ato maigsoon ang Dios moy muhatag kanato ang ingon niya depensa. Be harmless as a dove, pero be wise as a serpent. No? Dili ka magpatara. Ingon man ang Ginoo, di ta mo sukol, adini na lang ko. Likay pud. Naabi kay discernment. Mao gani nga si Jude nagsulat niini ngadto sa mga balaan, ngadto sa mga tumulo. Unsa kay ito siya ang tulo ka adjective nga gigamit sa iya? Called, beloved, og preserve. Mauna ang mga balaan. Naunsaon pagka-preserve kung wala ni gihatag nga mao mga pagbabantay, warning. The last word has been delivered and we neither need nor heed anything else. Ingon ni Jude, naanatanan. Mabita to si Lazarus og the rich man. Ningon siya nga, tuwa na ang mga propita, tuwa na si Moses. Unsa may yang but-masabot? Tuwa na ang Biblia dito. Papaminawa siya. Kay ningon man tong rich man nga, ipauli na sa balik sila sa Ros dito sa kalibutan, kay doon na pa ko yung mga igsuon. Unsa ingon ni Abraham, igo na, tuwa na ang mga propita, tuwa na si Moses, ipapaminaw siya dito. Dili na kinanglan nga mubalik sila sa Ros. Mauna maigsuon, nahuma na. This is our answer to the leaders of false religions with their books that claim equal authority with the scripture. Usahay mo labaw pagani. Muna sa ila, Bible plus. Nangako rabang nabalan, may son, nga naay plus. Kanarang programming. No? Pascal plus plus. Or C plus plus. May son, the scripture alone. Enough na. Di pa mangay nato matuho pagbasa, dugangan pa nato. No? Di pa mangani ni mo matuho pagbasa, katong atong ikanta ka ganina. No? Atabay nga dili matugkad ang kabubuton sa Dios, ang iyang pagkagamanan. Nga dugangan pa ni mo. Di pa mangani matugkad, dugangan pa. Illustration, Maikson, usa ka no, bata, usa ka high school student, in this particular case, was making poor grades in school, particularly in math. Ano ba gining math nga galisod man yun, no? Galisod lisoron man. So, particularly in math, lisod yun. His parents tried various things, none of which seemed to produce the desired improvement. Wag yun nakita. No? Di yun maklaro. Finally, they decided to enroll him in a private Christian school. At the end of the first grading period, the young man came home and proudly presented his report card to his parents. No? Sa dito siya sa iyang eskwelahan, ang iya pang papa mo'y mangutana. Asa na ang card? O kayon pa sa pinakailalom sa bag kung naisikrito dito pagin gisoksok? Nangakumos na, maigsoon. Pero kini, pagbalhin niya, siya na ang mitunol. Iyang gitunol ang iyang card. Oh, proudly. They were shocked to find that all his grades had improved significantly. Naara day tambal ani ha. Most noticeably, he have received his first ever A perfect in math. Ha? Ing ani day kamayo ni akong anak? His parents were overjoyed and began to question him to determine what it was that had finally produced the improvement they had sought. Kanang ilang gipangita nga mo improve. Ngano diha ra nakaplagan? No? Was it the non-traditional teaching method in that private school, anak? Ingon niya, no, dili. Sakit ka di ay. No? Was it the strict discipline? No. Nahuna-una, nahibulong na sa magiday na ng eskwila na. Ngano man, nga nausab man niya akong anak.
Ingon ang bata, well, what was it then that caused such a big turn around? Ingon sa anak, when I walk into that school on the first day, and the first thing I saw was that man nailed to that plus sign. No? Kato di ay gilansang dito sa plus sign, mo'y nakapa-encourage sa iya. I knew I'd better take math seriously here. Wala di ay nagiseryoso ang iyang math. Pagkakita niya nga doon ay gilansang dito sa plus sign, dili sila nagtiyaw-tiyaw sa math dire. Kaya kung tiyaw-tiyawan mo, ilansang ka diya sa plus sign. My son, what he believed changed how he acted. Matuman ba na sa ato, my son? Unsay atong nakita dinhi sa Biblia, makapabag-o ba na? Will that transform our lives? What is being promoted here is the apostolic preaching, that is the word of God, not an attitude of constant fighting with other believers. This is reinforced using once, which is not the word for once upon a time. Kaya ang once upon a time, my son, pwede na dili tinuod. Ang mga once upon a time, intro na sa mga fairy tale. And our Bible, my son, is not a fairy tale. This is the reality. It really happens and it will happen. But nagpasabot kini my son, once for all, sa makausa lang. And refers to the fact that the apostles preach this word as a final and authoritative message which cannot now be changed by the false teachers. Ilaning bitikon, ilang itwist, dungangan lang nilagba. Kining ba mga igsoon, dakugig kayo ng kainoon sa ato? No? Tinuod ba? Na, kung naay mga maritis mo, kagatra ba na dito na yun? Kaya mga, kanang word nga ba sa mga maritis, muna'y silbi trigger niya. Primer. Mutapok na yun na. Unsa nang ba? Oh? Mga igsoon, dili ni matuis sa mga false teacher. Kay lagi ang Biblia nagingon, dili ka makahatag kung wala sa imo. Unsa may ikahatag nimo nga tinuod nga false man ka? My son, sunod nini, we must see to it that it is really the Christian faith that we believe. Profess, propagate, and contend for. Kay usahay, my son, makigbugno ta. No? Dili man dai tinuod ang atong gilabanan. Usa ka tawo nagdagan. Daghan kayong nisunod og dagan. Sa dugay-dugay na sila nagdagan, ang utana siya, nganong ni dagan man ka? Ambot lang sa inyo, unsa hinungdan, nganong nagdagan mo? No? Contend the faith, my son, nga nakasayod ka kung unsa nang imong gipanalipdan. Og susiha kung tinuod ba ang imong gipanalipdan. Kay basin sa kaulayan mo yung kag nailad man ko. Unsay common nga word karon sa atong panahon? Naskam. No? Because it's too good to be true. Mga ingana, gali Mikeson, red flag na na. No? Red flag na na, alang ka na to. O ang atong awayon, o atong panalipdan Mikeson, ang atong kuti-kutihon, dili ang atong kauban ng mga magtotoo. Kaya ang nahitabo, ang kauban naman noon ng magtotoo mo'y nangiunay, use your energy, evangelize. Ang gakuhaon po, katuro pong nasi ang silingan nga magtutuo ng daan. Na malagi panultihon, masayon manggod mamingwit sa sulod sa aquarium kaysa muadto sa dagat. Ang Christian faith, my son, may atong panalipdan. Not the teaching of some tele-evangelist, not the teaching of a pastor o akong teaching, my son, kung inyo nang nakita nga ako na ayaw na ninyo panalipdi. Ang panalipda nato iya sa Diyos. Kay kana mawa maghatag ka nato kinabuhing dayon. Ayaw nang pagtulunan nga gihatag sa mga tao nga naka-confuse.
labi na ngalan Confucius. No? Maigsoon, kung confusing na gani, check your Bible. Og ayaw panalipdi kay matod da ni kuan kining dakong tao, kining halangdon. Not the teaching of some tili evangelist. Not any new age religion that stresses its own ideology instead of the inspired writings of the holy evangelist and apostles. Bantay maigsoon, the gospel salvation is a common salvation and it is offered to all mankind. To those that the message reaches, because the commission that Jesus gave us, mauni. And He said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believe not shall be damned. Mark chapter 16, verse 15 and 16. Mauni maigsoon, sa college pa ko, mangutana rin mi sa among mga kauban. Brad, na-memorize ni mo imong M16? Kay kini among ginakod og M16 maigsoon. Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. All God Christians meet in Christ, the common head, are actuated by one and the same spirit, are guided by one rule, meet here at one throne of grace, and hope shortly to meet in one common inheritance. This common salvation is the subject matter of the faith of all the saints. May son, kung makigistorya ta sa atong mga kauban, mga magtotoo, dili na to kalimtan paghisgot ang kaluwasan. Kay basig iyang nalimtan. Sa kabisi sa palibot, malimtan nga kita di ay luwas. Those who preach or write about the common salvation should do it well. Unsa ingon ni Pablo, nagbantay ko nga sa akong pagwali, dili ko ma-disqualify inigkahuman ni ini. Kaya ang naitabo may son, kung buhaton lang yun nato ni sa maayo, mahilo na agyod o mahatagag lamdag. Kaya ang balang espiritu magauban ni ini. Mauna ang contention ni Jude. Iyang ipabantay. They should not allow themselves to offer to God or His people that which is not their best. Pagkalisod, may son, di ba? But with God, nothing is impossible. Sa Ginoo, may son, may kahimuan ang tanan. Mauna nga dili pwede basta-bastahon. Those who speak of secret things ought always to speak of them with the greatest reverence, care, and diligence. Mauna may son, sa kakaraanan, na ay pulong, do not use the name of the Lord in vain. Mauna sa mga joke, may son, gilikayan yun nato nga gamiton ang ngalan sa Diyos. Kay basin unya, may son, tunglo ang atong maangkon. No? Must contend earnestly, not furiously. Dili masok anon, apan matinod anon. Puno sa pagpasinsya. Atong mabantayan din ni Maikson, those who have received the truth must contend for it. But how? As the apostles did, by suffering patiently and courageously for it. Not by making others suffer for if they will not immediately embrace every notion that we are pleased to call faith or fundamental. Ayaw hinadlo ka. Sa amo sa una, Maikson, doon ay pamaagi sa pag-share sa gospel. Tulo man itong among gitudlo sa amo. Nay isa paluoy-luoy. No? Ang usa na, Maikson, panghinadlok. No? Gitawag na og terroristic approach. Ang hisgutan, Maikson, ang kalayo sa impyerno dayon. Nakisabay dili madlok. Na, ayaw dawat sa Ginoo, iitsakas kalayo sa impyerno. No? Maikson, dili na hinoon kay makuyawan, lusyapan. Niya po isa
sayon kaayo. Dawata si Kristo, solbad imong palang problema. Wa na kayo una-unaon pa. Easy po kayo, mga igsoon. So sa tulo, dili ta magpa-extreme atong ibutyag ang kamatuoran with all diligence. Kinahanglan, muagita sa mga pagsulay. Gusto makatamay sama kang Kristo. Dili ta man laktod. Inguman si Kristo, kinsay dili mauban ako o dili kauban ako sa pagantos, dili ko usab kauban sa kahimayaan. Ang iyang naasapnan kay kahimayaan raman, kay naulahi lagi, ay mauban ko ani. Pero ang pagantos iya mang nasipyat, pagbati niya sa kainit sa mga pagsulay, mibiya, di nako ani oy, kung ingani man ang galing magkristuanon, di nako. Gusto mang laktod. No? Maigson, sa atong kinabuhing Kristohanon, walay fixer. No? Walay fixer, kay we have all the access, we have all the things we need pertaining to godliness and living a godly life. Walay nakulang ka na to. Ang buti pasabot ni ni Maigson, with all earnestness, with a hearty zeal, and a great concern for the success of what he preached. Mao na ang atong contention. Sige man tagpananaw sa Fast and the Furious, ang furious mi atong nakuha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, furious kayo ta. No? Kung dili mo adawat atong awayon, maigsoon, delikado. No? Maigsoon, the common salvation is the Christian faith and the salvation which it brings. Mao na maigsoon, it is called common beauty, or common because it is equally belongs to Jews and Gentiles. Dili siya exclusive. Salvation is not exclusive. It is common. It is given to all. Mao na may son, di ta mamili. Kinirang Pilipino mo akong evangelize. Para majority ang Pilipino dito sa langit. May son, it is given to all. To the Jews, to the Gentiles, even to the pagans. Atong isangyaw ang pulong sa Diyos. Bisan tong heathen nga tua sa kinatumyan sa bukid, nga Jesus na laypliti langit na, ato itong adtuon o sangyawan sa pulong sa Diyos. Kay this is not exclusive. It is common, open to all. Christ died for all. Wala siya gipili. Wa siya nipili nga mamatay lang ko alang sa mga Pilipino. Kay pili na, Pino pa. No? Mga igsoon, it is common. There are great matters of religion that are held in common by all Christians, and they are more important than the things which we may hold as peculiar to our own group. Usahay, mga igsoon, mas palabihon pa nila ang ilang dogma kaysa pulong sa Diyos. Mas palabihon pa nila ang ilang tradisyon kaysa pulong sa Diyos. Kini man ang atong nandan, kini atong sundon. Dili nag-ingon ang pulong sa Diyos. Mabito to si Martin Luther. Ningon siya, nabasa na ako sa pulong sa Diyos. The just shall live by faith. Ang tradisyon, nag-ingon man, indulgence. No? Bayrin ninyo ang inyong biyahe paingon sa langit. Ingon niya, danawa din niyo. The just shall live by faith. Nasa Book of Romans. Og mo na nga gilotos si Martin Luther. Jude longed to share the joys of salvation, which was the dominant theme uniting all Christian community. Mo na ang iyang tinguha, maigsoon. The word faith, as used here, does not pertain to anyone's personal relationship to Jesus Christ, but refers to the doctrine sa kinatibuk ang pagtulunan nga atong naangkon. Mo na ang atong panalipdan. Mao na ang atong i-contend. O siguro alang nga ang atong gipanalipdan ang kamatuoran. Naiuban, may son, isog kayo na nalipod. Pero sayop day ang iyang gipanalipdan. Tanawa si Pablo as an example. Sa Saulo pa ang iyang ngalan, mainiton. No? Iyagay nang giinyo meritanan. Pero may son, sayop ang iyang gipanalipdan. Gipangutana siya, nganong gilutos mo ako? No? There are teachings that must be defended against the attack
of those who deny the authority of the Father and the Son and the Holy Spirit. O kana gipadayag dinhi sa pulong sa Dios. Ikaduha maigsoon, contending the faith enable us to have purpose of change, verses 4 to 5. Unsay purpose sa change maigsoon? The nature of the threat is revealed here in verse 4. The Christian fellowship was being invaded by subversive elements, but there were false prophets also among the people who privily shall bring the indomitable heresies, even denying the Lord that bought them, mo'y nagpalit kanila with a precious blood, and bring upon themselves swift destruction. Certain men nakasulod maigsoon, ug mo nang ingon ni Jude, bantayin ninyo kining mga tawhana nga dili kamo mailad. They are people to whom God means nothing. Sa Dios wala kini sila. They use God's kindness as an excuse and deny our only Master and Lord Jesus Christ. Kinsa man ni sila maigsoon? They are supposed ministers of the gospel. They hold positions of leadership in Christianity, but they are against the Christ of the Bible. O nag-imbinto sila sa ilang mga kaugalingong legalistic, mga pagtulunan. Si Kristo nga mahigugmaon ilang gihimong legalistic, gihukasan sa iyang himaya, dominion o authority. Ang nahitabo si Kristo mo ilang gihimong alagad. Dili sila ang alagad ni Kristo. Mauna nga si Jude nagsulat ni ini, aron kita makapangandam og madasig og ma-encourage maigsoon. Jude focus our attention on a serious conflict within the body of believers between those who truly called and those who are only appear to be called. Katong mga tinawag og murag tinawag. So sa tanom, naihumay o naihumay-humay. Sa Binisaya pa, naay trigo o naay bunglayon. Nga kung di ka kabalo mo identify, di gyud ka makasabot. Kay kini sila maigsoon ang ilang mga paghago diha sa sulod sa simbahan, nagtakuban apan ang, sa kamatoran ang ilang silot kamatayon. They may look and sound good, but they are ungodly people. Mauna usahay maigsoon, matinuod ang kanta. Dili tanang musimba buutan. Pero ang mga buutan na nimba. Dili na to, bantayan na to maigsoon, hindi ta malipat ha. Dili tanang nanimba buutan. Pero ang mga buutan na nimba. Wala man po gisumpay sa kanta maigsoon God. Ang ilang gikuha, ang kutumong lang nila, ang ilalang purpose mapamatudan. Pero din sa sulod sa simbahan maigsoon, muna atong gabantayan. Kay murag, no? Murag, but they are ungodly people. Muna'y atong bantayan, kay muna ang purpose nga nung na'y change sa ato. Magbantay ta, maigsoon. Perilous times are evident today, and by implication in the judgment which overtook the apostate angels, God's eternal character as the punisher of sin, as set forth in the scripture of old, is the ground on which such apostate characters are ordained to condemnation. Maigsoon atong bantayan nga ang Ginoo wala nag-predestine kanila. Ah, naa di ay gisalin, paingon dito sa kalayo. Wala maigsoon. Kung atong basahon ang Biblia, God desired that all may be saved. Maigsoon, dili will be saved ha? Maybe saved, kay it's the choice. And maigsoon, nabutang sila kay ang Ginoo, nag-andam naman og sudlanan, wala pay gisulod. Ang mopili nga masulod dito, ila na nang pagbulotan. Kay gisangyaw na ang pulong sa Dios ngadto kanila og si Jude nag-ingon pagyud, pagbantay kamo aron dili kamo malipat. By their behavior, gikorap nila ang doctrine.
They turn the grace of God into vulgarity. They twist Christian liberty into license and pervert freedom to serve into freedom to sin. No? Naabitaw diya sa Roma? Nan, magpakasala na lang diya kita. Ingon ni Pablo, dili. God forbid. Magpakasala na lang diya kita aron makita nato ang grasya sa Diyos. Ingon ni Pablo, dili. Ipalayo unta ka na sa Diyos. Sa ilang mga doktrina maigsoon, nganong dunay purpose of change, kaysa ilang mga doktrina di deny Christ, ang iyang absolute right to rule, wala na nila gitagad. Ang iyang pagka-Diyos, o ang tanan nga iyang gibuhat, labi na ang iyang pagkabanhaw. Ang ilang gipadako, nga si Kristo gikawat sa iyang mga tinunan. Maunang nawala dito sa iyang lubnganan. They deny every essential doctrine of his person and work, while professing an unrestrained liberality in the spiritual realm. They are rigidly and fiercely opposed to the gospel, to the value of the precious blood of Christ, and to his being the only way of salvation. Mike son, nakabantay man siguro mo kanang gitawag og liberal theology, no? Kung nakabantay mo ana, ang tao dili nabut-an, siya na ang magbuot siyang kaugalingon. Liberal og kana ra ba ang ganahan sa tao nga way magbuot niya. Mga play og trabaho. Sir, dawata ko sir para makatrabaho ko. O sige. Pag nadawat ng trabaho, di na magpasugo, di na gusto nga tudluan. Pero sa pagpang-apply, buhaton ang tanan. No? Doon ay usa lagi ka empleyado, nagingon, ako maglibog yung kuha ng mga may tagtrabaho. Wa pa'y trabaho, paluoy-luoy. Pag naanay trabaho, ligoy-ligoy. No, maigsoon, ing-ana ang atong bantayan. Nga dili ta mahimong liberal. Because we are slave of Christ. Mga ulipon, sulugoon kita ni Kristo, pero mga pinalangga, maigsoon, gipalit sa iyang hamili nga dugo. In the Bible, all such person, false doctrines and impure practices have been forbidden and condemned. And the apostle immediately produces several example nga atong makita. Disobedient Israelites, unfaithful angels, and the impure inhabitants of Sodom and Gomorrah. Mao ni maigsoon nga dunay purpose of change. Kinahanglan atong bag-ohon. Kinahanglan atong usbon. Ang prinsipyo maura, pero ang pamaagi gibag-o. Dunay mga epektibo nga pamaagi. Kay ang sa una mga group meetings for revivals, wala naman na karon. Unsa na karon? Personal house-to-house evangelism. Kung naay maggrupo karon og revival, maigsoon, di na kayo epektibo. Pero kung gisugo ka sa balang espiritu, buhata. Kaya ang balang espiritu mo'y masunod. Ang Diyos mo'y masunod. As the Apostle Paul warns, this history provides an example of the judgment upon those who disregard the salvation that has been offered through the sacrifice of Jesus Christ. Mona maigsoon nga dunay makapaingon dito sa kalayo nga giandam sa Dios alang niatong masupilon nga mga anghel dito sa langit. Ang mga tao nakauban Hinoon dito tungod sa ilang pagpili. Wala to giandam para nila. Giandam to para sa mga masupilon nga mga anghel nga niuban, one third of the angels, dito sila ibutang, pero dunay mga tao nga nadani niini mga fallen angels o dito sila maguban. Kana ang kamatuoran, no? Dili kini mga igsoon nga double predestination. O sara, we are destined to heaven. Kana ang tinguha sa Diyos. No? God desire that all may be saved. Pinaagi sa sakripisyo ni Jesus Kristo. Apan ang Diyos di man gusto magbuot, di man siya gusto himuon tang robot. Iya tanggit, tagaan sa lamdag sa iyang himaya,
o kinsa katong musunod nga nakakita sa iyang himaya, nga iyang giablihan ang mga panglantaw niini, mao'y maluwas. Such judgment is reserved for all who faithlessly reject the salvation that was purchased at such a great price. Kadtong midumili, mahigsoon, sama kang Judas nga lamdagan na sa Diyos ang iyang una-una, mipili gihapon sa pagluib kang Kristo Jesus. They may participate in the fellowship of the body of Christ, pero ato silang matawag, mahigsoon, mga scammers. Si Judas, limpyo og tiil, bulingon og kasing-kasing. Gihugasan ng matiil, pero kaniya, bulingon ang iyang kasing-kasing. Kanato, maigsoon, mangayo ta sa pasaylo sa Diyos kanunay. Dili, one time, big time. Naluwas na ta, yes. Naliguan na ta, yes. Pero kinahanglang hugasan ng atong kasing-kasing. Sa unang panahon, tiil ang hugasan. Kaya wala pa man sila yung mga sapatos. Sandal raman ang ila, magbaklay pag yun. Kita, maigsoon, di nagali halos maabugan ang tiil. Kay paglakang nimo sa imong tugkaran, diretso naman kas imong sakyanan. Pag naog nimo, diretso naman po kas tugkaran sa simbahan. Di naman gani mo baklay. No? Kini gani usahay, awa man tayo kaparkingan, balintas laing establishmento, dito takay basig na iparking. No? Ang advice, iparking o pagbaklay po gamay. No? Mga igsoon, sa ato karon basig mawala ta sa mensahe, limpyuhan ang atong kasing-kasing. Bantayan kay dunay mga scammers sa bagong pinulungan. Pero sa una, maigsoon, false teachers. Ngamoy mo ko sa apostasy. Atong application, maigsoon, Jude, verse 3 to 5, what kinds of change need to be evident in our lives because of our faith? Maigsoon, ang pulong din ni atong babantayan, evident. Change, evident. Makita ba? No? Makita ba? Life application, be careful of new teachings. Kung doon ay mga bago, maigsoon, bantay ta. No? Naana sa Galatians. Be careful of new spirituality. Naa sa Colossians. Then be careful of arrogance and self-importance. Then ang ikaapat, maigsoon, pinakamaayo. Tanan man ni maayo, maigsoon, pero ang ikaapat, pinakamaayo. Be careful to prepare for spiritual warfare. Kaya ng atong pagkakristwanon, permanente kita, maigsoon, naa sa gira. No? We must defend, we must contend. Serving God by contending for the faith. Our conclusion, why is it important that the family of God earnestly struggles to establish the word as the only authority for faith and practice? Because it is the only way to guarantee change in the rich heart of people. Christ desires that change. Our community will be destroyed without the change. Individuals crave for and need change. Therefore, serve God by contending for the faith. Ipakita ang kabag-uhan. Not just reformation, but transformation. Kaya ang reformation, maigsoon, kung naaray gatanaw, ang transformation, bisag walay gatanaw. Akong giyagat sa pagampo, langit ng amahan, dalay gon ka sa imong pulong, nining kabuntagon, himoa, ngamo kining ma-practice, Lord. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. The word of the Lord in Philippians chapter 2 verses 9 to 11 says, therefore, God has highly exalted him
and bestowed on him the name that is above every name, so that at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. I request everybody to please rise, and let's continue to exalt and lift the name of our Lord Jesus Christ. In the depths of the weary and broken, there is peace that transcends from above. Come and rest, come and drink of His goodness. He who offers His mercy and love. Friends.
Sa atong mga announcement, Maikson, akarong si Manaha. Ang yot, doon na ba'y special announcement? Na? Plus lang. Okay. Ang atong mga schedules, nining si Manaha Maikson. No? Ang atong Sunday School, nagapadayon. Oh, wala, siguro online ka ganina, kay lagi nagproblema ta sa atong signal. Wala gyoy data kaganina nga niabot, no? Bisag data na lang unta. Wala man gyud, no? So nagpadala na may ambot na dawat baka karon, no? Na dawat baka sa atong makaigsoonan nga naghulat online nga wala ta na broadcast karong buntag tungod sa suliran sa atong signal. Kay Sunday School nato nagapadayon, maigsoon, akong giagat ang tanan sa pagtambong, no? Iampo nato sa Diyos nga atagan kita niya sa kahigayunan. Kay tinguha sa Diyos nga kita makauban ni ana. So atong ipasigo, atong ipahaom ang atong mga schedule kana sa atong Sunday School, no? Matthew chapter 5, nindot kay na maigsoon. Kalingawin ninyo nagbasa, meditate, no? Taas-taas ng Matthew chapter 5, kay naadiha, Maison, ang atong gitun-an karon sa atong Sunday School. Ang mga kinaiya sa Diyos nga atong makita diha. Eh? So, kanara ba ang atong pamatud-an sa atong kinabuhi, ang kinaiya sa Diyos? Unsa siya kagamhanan? Next, atong prayer meeting, no? Salamat sa Diyos nga gitagaan tanya kanunay sa signal sa atong prayer meeting. Muna atong iampo, Maikson, nga ang atong mga prayer leaders makabaton og kusog nga signal sa ilang mga location. Kay usa na sa downside sa atong technology, kung walay internet connection o walay signal, na ay connection pero walay signal, di gyud ta makabroadcast. O usa pa, nagsalig yun ta sa electricity. Kung walay electricity, Maikson, wala gyud tay mahimo. No? Kung brown out ang atong mga battery, kung makaya unya, kung naay data maka-broadcast pero hinay kayo ang signal, no? Kay ang atong gagamiton Zoom, kusog kayo mukaog data. Ang imong 1 gig dali ra kayo huruton. So maigsoon atong yung yampo nga ang Diyos magahatag kanato kanunay. Og so far wala pa man nunta na abutang sa alanganin. Mukarat lang gamay, no? Naalay choppy gamay nga signal, pero makabawi raman sa kadugayan o hantod sa pagkahuman. Padala mo sa inyong mga prayer request, no? Kaya ang Diyos nato matinumanon, matinud-anon sa pagtubag ni ini. Ayaw ka mo kaulaw, pamilya sa Diyos, ayaw ka mo kaulaw sa pagpadala, no? Kung personal kayo ang inyong mga prayer request, ibutang lang, adili na to basahon online, no? Kaya ato ka na gina-respect. Akong giaghat ang tanan sa pagpadala, o usan niya na sa ebidensya nga ang Diyos matinumanon ang atong igsuon, ania kanunay kauban na to, no? Sunod-sunod na maigsuon ang iyahang pag-anhi. Salamat sa Diyos nga naghatag kaniya o kadasi nga maka-anhi siya. O dili po na iyahang kaugaliyong kabubuton, kabuboto na sa Diyos nga makauban nato kay aron atong madasig ang atong mga kaugalingon, no? Dili nato ikumpara, pero maigsoon ang Diyos maayo kayo sa atong mga kinabuhi, no? Atong daigon ang Diyos ni ana, tubag ka na sa atong mga pagampo. Sunod, maigsoon ang Easter nga gistadihan sa atong mixed group, no? Padayon sila ni ana, Maikson. Kini nga basahon sa Biblia, walay God nga word nga makita nato diha, pero kanang tanan nagtudlo ngadto sa Dios. God is at the background. Usay mangod, Maikson, tungod sa kadako di na nato makita. Dako mangod kayo ang Dios diha sa kinabuhi ni Esther sa maong sugilanon. Uban na lang mo para makuha niyo ang kinatibuk-an. No? Dili na ko i-preempt ang ilang Bible study. Adi naman mo appeal gi, suntugan naman ni Pastor Daan, no? Para madasig mo, tagaan tala mo trailer, no? Sa kinabuhi ni Esther, nindot kayo, Maikson, kay naghulagway na sa atong mga Kristohanon. Next.
ang Hannah's Bible study, 2 Samuel, no? Nakabalo na mo sa kinabuhi ni Samuel, gigamit siya sa Diyos. Siya ang nag-anoint sa duha kahari sa Israel. Si Saul o si David, mauna sa iyang kinabuhi. O si Samuel sad, sa atong makibasa sa Biblia, granted by God. Kung si Eve dunay Seth, si Hannah dunay Samuel. No? Request na ni Hannah, iyang mama. No, si Hannah o si Samuel, nag-uban na. Siya rog di pamumuuban. No? Mga igsoon, ang Diyos may mag-aghat ka na tong tanan. Akong pagdasig, ubanan na to. Kay diha usab kita, motobo. No? Next, ang Ruth nga pagatudan sa atong mga grupo sa Sara. No? Alas 3 pagyapon, alas 3 pagingon sa alas 4, mag-uban sila online. By the way, online ni tanan atong gisgutan ha, atong mga service, mga Bible study and age and gender groupings online ni tanan. Next, ang atong young adults kada Friday, no, si Sister Nanette o si Doc Maf ang nagdala ani. Ang mga kauban nila ani, mga young professionals o mga college students katong nang graduate na sa youth, no, mo'y kauban nila ani. O karon ang youth nato mo na ba'y sunod? Next. Oh. So they're doing fundraising. Ang gibuhat nila kahapon, nagsugod na may isa car wash na mo nga fundraising. And as you can see po dito sa gawas, na may mga products dito nga gipaningkamutan po sa atong youth. Most of it are manufactured by the youth. Na uban nga gibaligya po nilang mga stuff. So we encourage everyone to support us aning endeavor sa mga youth, no? So they could raise up funds by themselves, no, for kaning fee, scam fee. And in relation to that pod, we thank pod katong mga sponsors o mga nag-pledge para sa mga sa youth ministry, no, nga nag-pledge sila nga they would sponsor a camper, which is very a blessing jud kay dako para sa youth ministry. We thank God for you all. And next slide, please. Among po di-remind, napatay part 2 sa car wash next Saturday. So narang info dire sa atong screen. We invite everyone to support us po sa among car wash ng event. So mauna to for the youth ministry. Thank you. Karong Domingo, Sabado, 22. No? Tanan ilang hugasan, pati scooter. No? Motor, bisikleta, scooter, basta dalon nimo dito yung paugasan. Ilan ang hugasan. No? So, kuwani maison, for a cause. Kay dili ni nila negosyo, kung dili raise og funds for that purpose. No? Last day na nila karong Sabado, kay pagka 24, malarga naman na sila. No? 24, paingon sa 28. So, Maison, kung doon na mo yung mga kaila, no? Dili daotan ang magmaritis. Nga doon ay car wash services karon rapod Sabado. No? So, makamukumulit ka mag 20 kasakyanan sa ana nga time, 1 to 5,
Kay basin og naay magmaritis natong mga kauban, moabot unyag 20 kasakinan. Musulod man siguro sa annex ang 20? May parking dito sulod? No? Ini gumagugas gawas lang dayon. Kay depende sa Ginoo kung pilay iyang i-provide nganong limitahan nato ang Dios sa iyang pagkagamanan sa atong kinabuhi. So maigsoon, kato ang sa youth next. Sa atong mga tinguha diya sa Ginoo, be the answer to the prayer. Please support, manawag diya dito sa gawas. No? Kamu po yung among mahimong singers. O niya, wata kabalo sa iyang kinabuhi diya. Nga pagka-Domingo, Sabado, nag-practice diri. Pero Monday pa yung sa Friday, nagkanta diya sa club. Na lisod po. No? So, maigsoon, dinhiragyapon sa atong tapok ang Diyos, magkuha o atong tubag sa dugay na natong giyampo. So kung kamo ang tubag sa dugay niyang giyampo, come forward. Every Saturday, 6 p.m. Anhilang mo din eh, walay requirement. Dili na mo padalo bayudita. Dili na mo pangayuag diploma. Willingness of the heart ang gikinahanglan. Doon na pa ba? Wala na. No more? Okay, wala na. Akong giagat ang tanan sa pagpanindog alang sa atong closing prayer o final benediction. Maigsoon, sa mensahe nga atong nadungog gikan sa Dios nining kabuntagon, mangandam yun ta. Dipinsahan nato ang atong pagtuo. No? Atog yung dipinsahan o dili ta argumentative, dili ta provocative, dili ta aggressive, but earnestly atong i-content ang atong pagtuo. Let us pray. Heavenly Father, Lord, salamat sa imong pag-uban ka namo. Salamat sa imong presensya nga among nabati. O salamat sa mensahe nga imong gipadungog ka namo karon Ginoo. O himuha nga kami mainampingon o magmaigmat sa among mga pagkinabuhing Kristohanon. Maangko namo ka na, O Diyos, kung ihatag nimo ka namo ang discernment. O amo usab ka na nga ma-practice. Naanaman ka na kanamo sa among pagdawat kang Kristo Jesus, among gusto nga ma-develop ka na din sa among kaugalingon. Aron among mabantayan, kiningi paimatngon nimo kanamo, pinaagi sa basahon ni Jude, nga magbantay kay dunay nakasulod, nga mga mini, nga mga magtutudlo o pagtulunan sa sulod sa mga kasimbahanan. Busa Ginoo, tabangi kami, mapanalipdan ang imong simbahan, aron magpadayon ang kahapsayan. Salamat kayo Ginoo. O sa among pagpamauli, tagay kami sa panalipod, panalangini ang matag-usa. O Ginoo, among pagampo nga kining tanan nga among nadungog, magamit namo sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, sa among inadlaw-adlaw nga paglakaw isip mga Kristohanon. Salamat kayo nining tanan, O Diyos. O padayon among giampo, O Diyos, ang milagro nga imong pagabuhaton sa kinabuhi sa among soon, Brother Pete. Lord, padayon ka nga manalipod kaniya, padayon ka nga mag-aayo kaniya. Salamat, O Diyos. O sa imong pagabuhaton sa iyang kinabuhi, Ginoo, kami puno sa pagtuo o nagadahom. O kanunay nagaka-amaze sa imong gibuhat sa iyang kinabuhi. O gihimo nimo siya, Lord, nga example alang kanamo. Ginoo, salamat kayo nga imo among nakita ang imong gahom sa kinabuhi sa among igsuon. O Ginoo, panalangin ni sila nga makuha na nila, Ginoo, ang mga papilis aron ma-process ang ilang mga panginahanglanon. Salamat kayo, Ginoo. O karamong tanan sa among pagpamauli, give us, Lord, your traveling mercy. Bring us home safely. This we ask and pray in Jesus' name. Amen and amen. Sa atong benediction, maigsoon, tabangi kadtong nagduha-duha, kaluoy usab ang uban, apan pagbantay. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo nga putli o malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan. Ngadto sa bugtong Diyos nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalang doon gahom o otoridad, sukad pa kaniya to karon o hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen o Amen. Mayong odto maison, tapos na atong panimbahon.